Hello guys, so karon nga video magstorya lang ko about 6 steps of hand washing. Wala lang, nastorya lang ako lang ning buhaton kay na sa trabaho mo kun na mo sa mong trabaho sa recently sa mong meeting na istoryahan man ni. So i-share lang gud nako basta hindi magamit ninyo. And prevention of disease or unsa pa na mga sakit-sakit. Okay? Sige, sugod ta. Number 1. Rub, ana. First step. Second step. Ana. Ambot pila ka oras ang pila ka seconds ang magana ana. Third. Ana. Murag ka nang magkanta sa mga choir. Siguro ana para klaro. What ang third? Fourth. Fourth. Ana. Fourth. Ana. I-rub nyo dire para matanggal ang hugaw nyo dire. Fifth. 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 Dire. Kani. Gamiton ni ninyo para i-rub dire. Tanggal ng mga dalikdik ninyo sa inyong palad. Then, ang last. Ang 6. Pagmanya, pwede rin na i-slide nyo dire. So, yan na. Rub dire. Apil na siya dira. Part po na sa kamot. And that's done. Sumoto ang 6 useful tips para mag handwashing. Untag nakatabang ko sa inyo sa akong pagpakaulaw 101 to kapila na ni. And sa mo tanaw ni, salamat kayo sa dili mo tanaw. Salamat sa puko tanaw sa akong pagkaulaw. And kabalo ko wala kay gatanaw gid ani. Thank you very much, and gapasalamat pa kog wala gatanaw. Salamat sa pagtanaw and kadush. Bye-bye.